Sige, sige. Musakay na ko. Sige, sir. Oy, sir! Di na maong! Yati, unsaon man ni pagsakay? Ato bang nako? Sige, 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 sige. Sige, sir. Ana, lisura ani oy. Hawi na, sir, ha? Sige, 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 sige. Lisura Bantay, oy. sir, ha? Sige, sige. Inita sa panahon, oy. Init kayo mag-atang og pasahero diri ba? Di gin magsilbi og wa tay pabugnaw ani. May nananggani kay nakadala ko ani. Yati. Lain na gid sa kuntiyan, uy. Tungod gini aning panahon ron ba nga perting pakainita. Naapoy na masahiro. Asa karon nga pundo-pundo. Lain na gid sa kuntiyan, uy. Uy, naunsa maning tawhana? Naguba mang naong ani? Psst, sakay na. Huy, sakay ba na? Grabe pakalainag sa kuntiyan, uy. Lami man tato kayo akong gikaon ganina. Nganong ang nigawas, pirti naman pakabaho Namini naman yung tawhana. Di man mo tiyong usampiton. Aw, ang maayo ani, ato ning duulon. Sige, liksi ko. Asus, relax lang go diha, sir. Namasahiro ramang gugko, pero nagunsa di ka diha. Nagunsa sa imong mata? Kaklaro anang nalibang ko diri o? Mao di ay nagubag maayo na imong nawong. Unya, unsa man sir? Musakay ka? Namasahiro baya ko? Gara-gara og pamasahiro. Naglugos may kag-abotan na imong motor. Asus, kumpiyansaan ni mo sir oy. Nangita pa kog 5 basta musakay ka. Mangitag 5. Asa man taniyo pasakyan ng 5 ng perti manggamayan ng motora? Anahay, igo ramang guna sila sir o. Kanang 5 sa likod na sila. Unya ikaw ibalansir ta ka. Yati na. Di ko pa balanser oy. Kay mabuyod ko magtanaw ng krasada. Aw, kana arday imong problema? Sayon ra kay na. Ibalansir ta ka pero di ka maglantaw sa krasada. Nabuang. Asa man day ko nimo palantawon? Anahay, kumpiyansa ra kay ka ba? Ibalansir ti ka pero magatubang ka sa kuang. Ali na, sakay na. Sige, sige. Pero saluyor ako. Ay naunsa, tubangan ka direkta. Ay yati. Nganong ana man jud ko tubangan nga wala pa may sakay ng saluyo. Mao gani sa tubangan lang ka diretso. Kay og naila yung pasahero, saluyo na lang sila mo sakay diretso. Sige, sige. Musakay na ko. Sige sir. Oy sir, di na maong. Yati, unsao man ni pagsakay? Ato bang nako? Sige, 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 sige. Sige sir. Ana, lisura ani oy. hawi na sir ha. Sige, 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 sige. Bantay, lisura oy. sir, ha? Sige, sige. Sakit ta oy. Sir, okay na ka diha sir? Perti sa kuta, bangunang motor, bangunang motor. Sir, wala ra ka na unsa sir? Yate. Nawala na untang kasakit sa akong tiyan. Pero nibalhin ang kasakit sa akong lobot.